Imbag nga, bigat mo kap. O, pemare, nakasapsapa ka. Ka, apay pinayabandakmit ka no? Ay win, pinayabanta ka. Ka, apay manin? Ta tulubigat, agsasawa ko di barangay ka no. Apay, sino mang isawa kanya? Hindi kumarin nga ang bait ita ni, karubam. Ta, apay ka no? Ay asom na ka, kung ano, kinagat na. Katungtungang tugi nga man. Data si kapit yung makaungit. Si Kasi kalaro, ano nga kagatin di aso ki. Amo na nga agtataol di aso no mapanpay laing padaretso na natati magna. Apay nga minta magna palaing nga kwa. si kapit yung, Dikid, mulingling ah. natat si kapit yung makaungit nga, si kapit yung nakabasol. O siya nga rito tayo kumagat. Apay siya ti paayaban di aso ati panda paayaban jay. Apay ta siya. Na si kapit yung makin aso. Apay siya kimagat kid di jayen. Ki kwa. Basol na ang tapay nga minta magna mo na nagtataulin patuloyin na natin yung magna. At ati madingaw galim mare. Si kalaro tinakabasolin, di aso no tinakabasolin, si kapit yung makaungit. Ke, kami nga siya di kumagat apay ti siya ti reklamo da. Ya aso ko maan ti panda ireklamo nga siya. Nati alas tu galim nga karuban. Sakit di ti apay siya ti apay pagayatak ge. Napasamak kanya na kwa. Si kati kwa. Muling lingkid di ah. Tapay nga min tagpakagat ti aso. Amo nagtataol pan na pala asikgan. Sabsabali ka talaga ti ugalim. Sagutim di jay. Si kati agbayad iti kwa Ay na. haan ako sagsagutin di ay. Anak mapanda kanu kwa. Aja aso ati pa ay banda ja pay siya tikim magkagat apay gamin ta sobra ti na tungtungang na nga amo na nagkagat. Amo na agtataol So pan na pati pala nga masi asidig ijay. si kapit tinangato iti boses na si kalaro tinaka Amok gardata nga kumagat ti aso. ti ugalim nga karuba. Si kalaro ti nakagat ti aso nan. Si kapit ti makaungit. Di nga kwa ayusin. Ay awan anak mapanijay no bigat. Nung ka pa lagi ipayab da ka ti kwa. Agsawa ko di kwa. Kangatuan. No ah. Kapara kagagat lang ti aso. Siyempre si bayada ma di kwa na ajay. Di tudok na. Sige ti mang bayad. Kaya pero umabot pa ijay. Di nakasuksukir kami nga mapan makisango. Si kapit ti daganas na gungit. Asong lord din nakabasolin. Di kasano nga na makaungit kinakatungtung ng mingamin. Aki ayusin galot mo di asom ah. Mulingling amuna nga da aso. Apa hindi mi galot. Malapdam nga ta tao nga lumabas di kwa. Amo gardata nga kwa kagat. Basta kapang garot sumangon no bigat. Da kwa, da lumayos. Uga sa balbali mata ugalim si kalot tinakabasol si kapit ti makauwit. Sa apay tayo pa barangay dak palaing apay di palagdawat iti kwa. Kaya nakasuksukir kami kanong kwa. Amo kanong ikaskaso. Sano ikakas-kaso ki nakatungtung ng sunalag pagkagatin supay ti kwa. Ibagbaga na kanong kanyam nga nakagatso nang im slaw mangmangig mo kano. Baba amlat kano. Nga na baya daktotan. Ano bulang arte na ata nga karuba. Na Pakagat nakatungtung ng muling-ling kid di ata pay gamin tagpakagat ti aso. na supay ti makaungit. Nagalas sa ating nga karuban.